Nang gawas ang mga batanon haron sa pagpanghilo sa kapilya. Kauban si Sikel Modalo. Kayo pa kayo tidak pakai lakuan lupa. Pagkagabi ni Ana, mao ang kasaulugan sa pulo nga gipanguluhan ni Procolo Castillon, PSL. Pag nag-video ko na sigurog akong kamot. Mga igsoon ko na Kristo, mayong gabi kaniyong tanan. Pagkahuman ni Ana, mibasa si Nini Gadi sa unang pagbasa. Kinutlo, tikan sa basahon ni San Marcos. Naumana niya ang pagbasa, unya misunod si Rodora Cosadio nga nikanta sa Salmo o kiduyugan ni Johnny Romero. Ay, sige pa, basa mo. Mutanaw si Dura kang Johnny, isip siya sa iyang pagkanta. Ginoo, pabalika kami kanimo, pakita kami sa imong nawong, ug maluwas kami. Pagkauman sa iyang pagkanta, misunod si Rumi Asignado alang sa ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni San Mateo, napuno sa Espiritu Santo ang mga apostoles ug si Hesus Kristo. Pagkauman sa iyang pagbasa, nangandam si Rita Castillon alang sa pagkanta sa Ebanghelyo na giduyugan ang usab ni Johnny Romero. Ninggit si Rita. Pagka mahuman sa maong pagkanta, misunod si Juanito Guanzon alang sa mga pahibalo. Palihog manindog ang tanan, kato mga nangapil sa youth camp. Ang ako lang ninyo, no? Mananghid unta mo, kung manlakaw mo, kay kung sa may mahitabo sa inyo, kapilya gyapon ang basulon anak. Pagkauman sa iyang pahibalo, nisunod si Eli Sala alang sa iyang monthly report. Mayong gabi kaninyong tanan, no? Alvin, 30 pamasahe, padulong o pabalikikan sa mental. Si Kil Isagatos alang sa pagpanghilo sa tukapilya. Kuryente 200, tubig 40. Yato ni aging district meeting, ni gasto kita 2 million. O ang nabilin sa itong kwarta, 50 centavos na lang intaw. Wala ba yung laing pangutana sa mga pahibalo? Okay, dagang salamat. Ug may gabi. Og sa dili madugay, miabot ra gayon ang kapistahan sa Senyor San Roque Chapel.
ang tanang mga kabatanunan ug mga pangulo sa maong kapilya sa ilahang pagpaningkamot sa pagpangandam sa maong kapistahan nahitabo ra gayud tungod sa ilahang pagkahiusa diha sa ato ang kapilya. Ilabi na gayon ang pagkahiusa sa atong komunidad na kung dili tungod nila dili mahitabong successful ang atong kapistahan. O dahil salamat, maulang kadto ang atong ipakita sa inyo ha, karong gabi una, kung maayong gabi kaninyong tanan. And now,